BSRP, nilangkob nga hisgutanan. Makig-away sa maayong pakig-away, makaabot sa dag-anan, magbantay sa pagtuo, ug mahigugma sa pagtungha sa Ginoo, aron makadawat sa ganti ni Kristo, isip purong-purong sa pagkamatarong. Simana 5, Uluhan, mudawat sa ganti sa gingarian ni Kristo nga purong-purong sa pagkamatarong. Kini ang ikalimang mensahe sa 5 ka mensahe sa International Chinese-Speaking Conference. Ang tanang 5 ka mensahe gibase sa 2 Timoteo kapitulo 4, bersikulo 7 ngadto sa 8 ug bersikulo 18. Ang unang tulo ka mga hisgutanan naghisgot sa 2 Timoteo 4, bersikulo 7. ug ang katapusang duha ka mensahe naghisgot sa 2 Timoteo kapitulo 4 bersikulo 8 ug 18. Ang uluhan nagpakita sa duha ka mga hisgutanan: ang ganti sa gingharian ug ang purong-purong sa pagkamatarong nga pulos Kristo. Kung tan-awon nimo ang talamdan, dunay tulo ka mga Roman numerals. Ang Roman numeral number 2 naghisgot sa purong-purong sa pagkamatarong. Ang Roman numeral number 3 naghisgot sa langitnong gingharian. Ug ang Roman numeral 1 naghisgot og gugma sa piho sa paghigugma sa pagtungha sa Ginoo nga gikinahanglan aron makadawata sa ganti sa gingharian ug sa ganti sa purong-purong sa pagkamatarong. Apan sa pagtan-aw sa unod o sulod nini nga morning revival ning simanaha ug sa pagpahimulos sa morning revival ning simanaha, madasig unta ta sa kamatuoran nga aron mabatunan nato ang ganti sa gingharian ug ang ganti sa purong-purong sa pagkamatarong, dunay duha ka gikinahanglan: ang gugma ug ang pagkamatarong. Ang gugma may kalabutan sa atong kasing-kasing ug ang pagkamatarong may kalabutan sa atong pagkinabuhi. Ang gugma may kalabutan sa atong paghigugma sa pagtungha sa Ginoo ug ang pagkamatarong may kalabutan sa pagkinabuhi nato sa pagkamatarong. Roman numeral number 1. Aron mapahimuslan nato si Kristo nga ganti nato sa gingharian, mahigugma gyud ta sa pagtungha sa Ginoo nga mao ang iyang pagpakita ug pagpadayag kanato karon ug ang iyang presensya uban sa iyang katawhan sa ikaduhang pag-anhi niya pinaagi sa pagpabilin sa sigpit nga dalan sa pagkamatukawon sa kinabuhi ug pagkamatinumanon sa pag-alagad aron maumol nga pangasaw-unon ni Kristo. Ang basihanan sa iyang pagtungha ug sa iyang gingharian nga giusa makita sa 2 Timoteo kapitulo 4 bersikulo 1. Nag-ingon nga bug-at kong nagsugo nimo atubangan sa Dios ug ni Kristo Hesus nga mohukom sa mga buhi ug sa mga patay ug sa iyang pagtungha ug sa iyang gingharian. Magpadangat sa iyang gingharian ang iyang pagtungha. Gikuha ni Pablo ang pagtungha sa Ginoo ingog pagdasig aron makapahimulos ta ni Kristo nga ganti nato sa gingharian, mahigugma gyud ta sa pagtungha sa Ginoo. Unsa may gipasabot sa mahigugma sa pagtungha sa Ginoo? Una, kinahanglan natong masabtan kung unsa ang iyang pagtungha. Dunay duha ka aspeto ang iyang pagtungha. Una, matang kini sa karon. Taghangi gayon kung maghisgot ta sa pagtungha niya, moingon dayon ta nga butang kini sa umalabot. Labi na gyud sa ikaduhang pagtungha sa Ginoo. Dili kayo sayop, apan ang unang aspeto siyang pagtungha matang man sa karon. Naatay pagtungha sa Ginoo karon. Kung moingon tag pagtungha,
Wala magpasabot ni nga mutungha ang Ginoo sa lawas gyud. Apan ang iyang pagtungha may kalabutan sa pulong nganhi sa atong espiritu. Busa ang iyang pagtungha may kalabutan sa iyang pagpamulong o sa iyang presensya. Busa ang unang aspeto sa iyang pagtungha matang sa karon. Ang ikaduhang aspeto sa iyang pagtungha mao ang iyang ikaduhang pagtungha. Nahigugma ta sa iyang pagtungha uban sa iyang katawhan uban sa iyang parusiya. Nahigugma ta sa iyang ikaduhang pagbalik munang ganahan kita moingon, Ginoo, balik na. Kung wala ta mahigugma karon sa iyang pagtungha, busa dili sad ka mahigugma sa iyang ikaduhang pagbalik. Busa dunay duha ka aspeto ang iyang pagtungha. Una matang sa karon, ikaduha sa iyang ikaduhang pagbalik. Unsaon man nato pagkabatog kinabuhi nga nahigugma sa pagtungha sa Ginoo? Magpabilin ta sa kinabuhing pinugnan o kinabuhing nagtukaw sa kinabuhi ug mahimong matinumanon sa pag-alagad. Dili mabulag ang mahigugma sa pagtungha sa Ginoo ug mahigugma sa Ginoo mismo. Kung mahigugma ka sa usa ka tawo, magtinguha jud kang makakita niya ng tawhana. Matag adlaw, matagutlo, gusto ka nga ang presensya sa tao na agyud nimo. Di ka makaingon nga nahigugma ka ng tawhana o niya naglaom nga dili siya anha or mutungha niya ng adlaw. O naglaom ba ka nga dili makikita niya o makig-uban ba niya? Usa, ang mahigugma sa Ginoo ug sa iyang pagtungha dili gyud mabulag. Nganong naghiskop lang si Pablo sa mahigugma sa pagtungha sa Ginoo. Kay labitang mahigugma sa pagtungha sa Ginoo, mahimo sad tang mga maghihigugma ni Kristo. Mainungdanon kayo kini kay dunay propesiya nga gisgutan sa 2 Timoteo kapitulo 3 bersikulo 2 ngadto sa 5. Mahitungod sa upat ka maghihigugma, ang maghihigugma sa kaugalingon, ang maghihigugma sa salapi, maghihigugma sa kalipayan ug maghihigugma sa Dios. Sa bago pa akong nakabasa ning bersikulo ha, nakaingon ko, maghigugma sa kaugalingon katong mga dili magtotoo. Katong mga nagigugma sa salapi ug sa kalipayan ug kitang mga Kristohanon, kita tong mga nahigugma sa Ginoo. Apan sa unod niini, ipamulong ni alang sa mga Kristohanon. Kitang mga Kristohanon, mahimo tang maghigugma sa kaugalingon, mahigugma sa kalipayan, o mahigugma manggani sa salapi nga dili ang Dios. Bisan sa 2 Timoteo kapitulo 4, ningon nga si Demas, usa sa magbubuhat ni Pablo, nibiya ni Pablo, og nahigugma sa kasamtangang panahon. Busa kung dili ta mahigugma sa pagtungha sa Ginoo, mahimo tang maghigugma sa kaugalingon, kalipayan, og salapi. Bantayi nga wala maingon nga mga tao maghigugma sa kaugalingon, mahigugma sa salapi o maghigugma sa kalipayan. Niingon hinuon mga maghihigugma sa kaugalingon, mga maghihigugma sa salapi ug mga maghihigugma sa kalipayan. Kung maingon kag maghihigugma, sa to pa sa tao nga ang iyang tibok pagkatao naa ni ana. Dili pwedeng wala higugmaon ang tao. Nagkinahanglan og gugma ang tao o nagkinahanglan na siya butang nga iyang gihigugma. Kung ang butang nga iyang gihigugma husto o dili husto, makaapekto kini sa atong tibuok kinabuhi. Dili ta maghigugma sa Ginoo, automatic mga maghigugma ta sa kaugalingon, maghigugma sa kalipayan, maghigugma sab sa kaugalingon kaya nga mong kalipayan alang man sa imong kaugalingon, maghigugma ka sa salapi, maghigugma sab ka sa kaugalingon. Busa kung ang Ginoo mo'y butang sa atong gigugma, maglagawi ta diha sa talan sa kalinaw. Maghigugma gyud ta sa Ginoo kay makaapekto kay ni sa atong iglesiyanong kinabuhi aron makabaton bag kadaugan ang iglesia nagdepende kung unsa nga klase ta nga maghihigugma. Ang pagkaunlod sa iglesia kanhi hinungdan sa pagkawagtang sa unang gugma sa Ginoo. Mahigugma gyud ta sa Ginoo aron magmintenar sa mahimayaon nga baruganan sa
pagkadaog sa iglesia. Magihugma kita sa Dios, diin gisaad sa Ginoo ang purong-purong sa pagkinabuhi ug ang panulundon sa gingharian. Unsa man ang atong kinabuhi, unsa man ang kahimtang sa atong iglesyahanong kinabuhi. Nag-agad kini sa atong kasing-kasing. Unsa man ang butang sa atong kasing-kasing, magpiho gyud sa atong tibuok kinabuhi ug sa atong iglesyahanong kinabuhi. Busa ang Roman numeral number 1 naghisgot sa unang gikinahanglan mao ang gugma. Ang ikaduhang gikinahanglan may kalabutan sa pagkamatarong. Nganong pagkamatarong man? Kay matarong man siya nga maghuhukom. Kung motbalik ang Ginoo og maghukom, gisgutan dili ang iyang pagkamaluluyon, kundi ang iyang pagkamatarong. Inigbalik niya dili kay makarason ka di niya, unya mahimo siyang maluluyon nimo, unya mahimong lenient nimo. Siyang paghukom walay kaluoy, pagkamatarong ra ang naa. Busa ang Mateo 16 bersikulo 27 nag-ingon, ningon kay moabot na ang anak sa tao say maya sa iyang amahan uban sa iyang mga manulunda ug balusan una niya ang matag usa ka tawo sumala sa binuhatan niya. Niingon ang Bugna 22:12, ani akaron muanhi ko sa hinanali ug naa nako ang akong balos nga ihatag sa matag usa sigon sa iyang gibuhat. Unsa man ni pagkamatarong ni? Ang Dios sumala sa iyang pagkamatarong maghukom kanato. Kung mubayad tag bili niining panahona, madawat nato ang ganti nga alang nato. Busa sa Roman numeral number 2 naghisgot kini sa pagkamatarong. Ningon aron ta magantihan ni Kristo, ingon nga atong purong-purong sa pagkamatarong sa malabot nga panahon, makasinati gyud ta og makapahimulos niya, ingon nga atong subjektibo nga gikinabuhi nga pagkamatarong niining panahona. Kini nga purong-purong sa pagkamatarong maora si Kristo mismo sa iyang kaugalingon nga gikinabuhi nato. Kaysa tibuok universo, si Kristo lang ang matarong. Ang purong-purong sa pagkamatarong maong subjektibo nga pagkamatarong. Busa ang Roman numeral number 2 nagsaysay nga dunay duha ka aspeto ni Kristo nga matarong ato sa mga magtuto. Ang unang aspeto mao nga si Kristo ang atong objektibo nga pagkamatarong aron mamatarong ta ngadto sa Dios. Niingon ang Roma Kapitulo 3, versikulo 24, nga gipakamatarong sa walay bayad tungod sa iyang grasya, pinaagi sa katubsanan nga naa ni Kristo Jesus. Sama kini sa kupo nga gihatag sa mausikon nga anak sa Lucas Kapitulo 15. Kini nga kupo, kini nga objektibo nga pagkamatarong, gihatag siya nga libre apan dili kini ang atong tumong. Di gyud ta magpabilin dinhi, madawat nato si Kristo nga objektibo nga pagkamatarong apan kinahanglan ikinabuhi pa gyud nato si Kristo nga subjektibo nato nga pagkamatarong. Objektibo nga pagkamatarong libre ra. Ang subjektibo nga pagkamatarong ginagkinahanglan nato nga mobayad og bili. Makita kini sa kasinatian ni Pablo sa Filipos Kapitulo 3 bersikulo 9 nga nag-ingon, og makaplagan diha niya dili nga dunay kaugalingon ko nga pagkamatarong nga gikan sa kasuguan, kundi kadto Hinuong pinaagi sa pagtuo diha ni Kristo sa pagkamatarong nga gikan sa Dios og pinasikad sa pagtuo. Ang unang paghisgot sa pagkamatarong katutong sa diyang naluwas si Pablo. Nuna siya iyang kaugalingon nga pagkamatarong, pinagis paggamit siyang natural nga kusog aron matuman ang gipangayo sa balaod. Ang ikaduhang paghisgot sa pagkamatarong mao ang pagkamatarong nga ang Dios mismo nga gikinabuhi nato. Aron mahimong atong pagkamatarong, kining pagkamatarong nga subjektibo nga pagkamatarong pinaagi sa atong pagtuo diha ni Kristo. Ug unsa man ang pagtuo? Ang pagtuo naggikan sa atong pagkasayod og pagdaig ni Kristo, labi ta nga makadaig ni Kristo, labi sad siya nga mapaumol, mapatuhop nga ni nato, labi siya nga mapatuhop nga ni kanato,
labi sabtang makabaton og organikong pagkausa diha niya unya ang resulta do natay pagkamatarong nga gikinabuhi nato. Ang subjektibo nga pagkamatarong nga gikan sa Dios o gibase sa pagtuo. Kini nga duha ka aspeto sa pagkamatarong gihulagwayon ni siya sa duha ka biste sa gipakasama kining duha ka aspeto sa pagkamatarong sa usa ka rayna sa Salmo Kapitulo 45. Ang unang biste mao ang hinabo sa hilo nga bulawan ang iyang biste nga nagtimaan ni Kristo pinaagi sa iyang daghang mga pag-antos sa iyang kamatayon ug pagkabanhaw nga nahimong pagkamatarong sa iglesia nga objektibo ug alang sa atong kaluwasan aron magtagbo sa gipangayong pagkamatarong sa Dios ug matarong atubangan sa Dios. Ang unang biste aron ta makabarog atubangan sa Dios o gibiste nganhi nato. Ang ikaduhang biste mao ang binurdahang biste aron makabarog ta atubangan sa hari. O dili isulob gani kanato kundi iburda nganhi nato adlaw-adlaw. Ang unang biste makausa, ang ikaduha nagkinahanglan og panahon, nagkinahanglan adlaw-adlaw kay subjektibo man ni nga Kristo nga giborda sa atong kinaiya o giborda sa atong pagkatao aron makinabuhi nato nga pagkamatarong. Naghulagway kining bestiya sa nagtranspormang buhat sa espiritu nga nagbuhat ngani kanato adlaw-adlaw aron maghabol sa hilo kanato pinaagi sa pagburda aron mahimong atong biste sa kasal. Og ang espiritu mo'y nagbuhat yana kay ang espiritu mao man ang dagom. Kung manahi ka, dunay upat ka butang ang imo ang gikinahanglan kaayo. Una, ang panapton, diin ang pagburda buhaton. O niini nga panaptuna mao ang pattern or ang giya o ang disenyo. Ang ikaduha mao ang dagom. Ang ikatulo mao ang hilo nga idugtong sa dagom ug ang ikaapat mao ang magmutahi. Una ang panapton kitana nga naay sundanan nga gipahilo na sa Dios Amahan sumala siyang walay katapusang pamatigayon. Ang ikaduha nga gikinahanglan mo ang dagom. Ang dagom mao ang environment nga gigamit sa espiritu kay ang espiritu nagbuhat man mao man ang tigtahi naghimo sa pagburda. Ang ikatulo mao ang hilo nga gidugtong sa dagom nga mao si Kristo. Ang ikaapat nga gikinahanglan mao ang mutahi o ang magbuburda nga mao ang espiritu. Sa pagburda kining hiluha kinahanglan itusok ngadto sa dagom ug ang espiritu mugamit sa ingon niya nga lisod nga kahimtang, lisod nga sitwasyon aron magtusok kaninato, aron magburda nato. Hinahinay magtuslok sa dagom og magbira niini aron nga kung kita tong usa ka panapton makaingon ta agay sakita oy. Kung naata sa lisod nga kahimtang sa kasakitan o sa nagsakita, di natutugutan ang kinini ang dagom nga mutusok kanin kanato uban sa hilo nga mao si Kristo. Usahay makatubang kag mga igsuon nga niagig daghan kaayo nga mga pag-antos. Apan jutay ra kaayog pagsinati ni Kristo. Nitusok ang dagom nila. Ang mga pag-antos o mga kalisdanan nato di gyud ta moagi niya nga kawang lang. Apan magtugot hinuon sa dagom uban sa hilo sa lisod nga mga kahimtang uban ni Kristo nga maburda nganhi kanato. Yan ang lisod nga kahimtang moingon ta Ginoo, gidawat nako ang imong mga pagpahiluna. Muliso ko sa akong espiritu, bansayon nako ang akong espiritu aron makabaton og pagkausa nimo, aron mausa nimo. Diha-diha dayon makita nato ang hilo nga maburda sa usa ka panapton.
ang hilo maburda nga na sa usa ka panapton adlaw-adlaw. Matag tahi sa matag kahimtang sa lisod nga mga sitwasyon, ang dagom itusok nining usa ka bahin sa panapton. Magtusok niini, magbira niini uban sa dagom, uban sa hilo sab niini og hinahinay adlaw-adlaw. Makita nato ang maayo kaayo, colorful kaayo nga mga porma. Kita nato sa na-transforma nga buhat nga pagpadayag ni Kristo ingon nga subjektibong gikinabuhi nga pagkamatarong. Roman numeral number 3, katong nahigugma sa Ginoo ug maghihigugma ni Kristo, dili lang makabaton ni Kristo. 2 Timoteo chapter 2 Timoteo kapitulo 4 bersikulo 18 naingon, magpaygawas kanako ang Ginoo gikan sa langit nung niyang gingharian. Kung tan-awon nato ang unod sa 2 Timoteo 4 bersikulo 18 kalabot sa purong-purong sa pagkamatarong, nagpakita nga ang langit nun nga gingharian mo equal siya sa purong-purong sa pagkamatarong. O kining langit nun nga gingharian mahimong ganti sa madaugong mga magtutuo. Kini nga langit nung gingharian mao lang ang pagpadayag sa gingharian sa mga langit. Sa Mateo kapitulo 5 bersikulo nagpakita kanato sa tulo ka aspeto sa gingharian, sa realidad, sa panagway ug sa pagpadayag. Karon kinahanglan magkinabuhi ta sa realidad sa gingharian aron sa malabot nga panahon makapartisipar ta sa pagpadayag sa gingharian. Ang pagpadayag sa gingharian mao ang ganti sa mga madaugong mga magtutuo ingon sa gipakita sa kapitulo Mateo 7 bersikulo 21. Niingon, dili ang tanang moingon nako, Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa mga langit, kundili ang nagbuhat sa kabubuton sa akong Amahan nga naa sa mga langit. Ang pag-ingon nato, Ginoo, Ginoo, makapaluwas nato. Apan dili ni paigo aron ta mahimong mananaog. Kinahanglan buhaton gyud nato ang kabubuton sa Amahan aron ta makasulod sa gingharian sa milenyum ingon nga atong ganti. Paano sa maning gantiha? Dunay 7 ka mga butang. Ang ganti ingog matarong ingog nga anak sa gingharian ang mga mananaog maghayag ingog adlaw sa gingharian sa ilang amahan. Ikaduha, sa langit ng gingharian mo inom pag-usab ang mga mananaog sa kupas sa bag-ong pakigsaad uban sa ilang Ginoo. Ikatulo, sa gingharian sa ilang amahan magkumbira ang madaugong mga magtutuo uban sa mga mananaog sa daang tugon. Kaupat, alang sa mga mananaog ang langit ng gingharian mauunya ang malipayong panulundon. Ikalima, sa langit ng gingharian makapanunod ang mga mananaog sa kinabuhing dayon ug tungod niana hingpit pa silang makapahimulo sa Dios ng kinabuhi. Kanom, sa langit ng gingharian makasulod ang mga mananaog sa kalipay sa Ginoo ug tungod niana makabaton sa ilang kalag, makaluwas sa ilang kalag ug makapahimulo sa kaluwasan sa ilang kalag. Kapito, sa langit ng gingharian maghari ang madaugong mga magtutuo uban ni Kristo ug magbuot sa kanasuran. Isip conclusion mga igsuon, aron makadawatan ni Kristo ingon nga ganti sa gingharian ug purong-purong sa pagkamatarong, kinahanglan tagdo nato ang duha ka butang. Tagdon gyud nato ang atong kasing-kasing. Batukan ang atong kasing-kasing, di lang kay may gugmata sa Ginoo o sa Dios, kung dili mahigug itang maghihigugma sa Dios. Tugutan gyud nato atong tagibok pagkatao nga maumulan o maangkon niya. Ikaduha, batukan gyud nato ang atong pagkinabuhi. Kinahanglan ikanabuhi gyud nato si Kristo ingon nga subjektibo nga pagkamatarong nato. Tugutan gyud nato ang Espiritu nga moborda og Kristo nga ni kanato matag gutlo adlaw-adlaw. Dili ni sayon mga igsuon, apan kinahanglan mo bayad gyud ta og bili. Put ko mabasa sa Alawiton, sa 6 sa Alawiton 9:60. Naingon, libong kamot di magulang, libong mata di sab,
tunok sa dalan mutabang sa ganti mo asdang. Kasing-kasing ko, bangon na, yuta palabya na. Kuhaon ko niya di madugay, uban niyas itaas. Amen.